Ug mga adlaw Miyerkules Padles, mao'y pagbukas mga adlaw sa Kwarisma, bulungtad kini sulod sa 40 ka adlaw. Sa iyang text message gipahibaw ni Monsignor Joseph Tan, Archdiocesan Media Liaison Officer, kang Ash Wednesday kon Miyerkules Padles usa ka panahon nga maghatag sa matag usa aron masusi ang matang sa pagkinabuhi sa usag-usa. Ilugang si Tan nga panahon usab kini masusi ang relasyon sa matag usa ngadto sa Dios ug isig ka tawo. Gidasig usab ni Tan ang mga lay faithful nga masubay sa abstinence o pagpugong sa kaugalingon isip paagi sa pagdisiplina sa kaugalingon. Ang abong gamiton sa pagpadlis sa agtang magpapadlis ugmang adlaw gikan sa mga laya nga lukay nga gigamit sa miaging tuig nga binditas lukay. Sa Miyerkules Padles gipaabot nga magpuasa og sa paglikay sa pagkaon usab sa karne ang nagedad sugod sa 14 anyos hangtod na 59 anyos. Tapos ang Kwarisma tungan usab sa Semana Santa.